Maria, mag-CRC. Hi guys, sumatuon si Limbot guys, sa Kanbanong. Maria, di ba din? Saan nakabot ang yun? Wala si Kuan nga. Bumalik hapon o kapag si Kuan. Parang sud doon. Dali. Wala man. Masarap sa sud ka mag-sud. Wala lagi. Ay, bro. Asa na kita? Balik sa nung tayo dili. Dili na may. Ada siling mo tulak sa limbot. Bayad. Kaya si ay daw ko nila. Kaya yung ikot sa limbot ko kita. Mana si ay. Ano ba yung ganda? Ay, paano na lang tok-tok mo? Maria? Maria? Maria, mag-CRC. Maria. Guys, sadali sila mo guys. Mag-play. Okay naman mo eh. Nag-CR na sa... Mana? Hindi ako mamaw.